Bunot pa mo. Wadaan kong kusog. Ginamit ko naman natang special power ko. Pamugasay na ni Zay. Hi there, it's me, Miss Cynthia, and welcome to my YouTube channel. Char! Lahi arang YouTube channel dihang dapitan, no? Pero murag taas-taas tag chika diring dapita kay murag taas tag duration. Unlike sa TikTok, murag tag mag-rap. Na? For today's video, I'm going to make sure that this is Miss Cynthia. Lahi rabitin pagid kaayo. Imagine that 1 minute lang and diring dapita murag taas tag duration. Diba? Pero murag matasan po mahutan po tag isulti, no? And for today's snacks, I'm going to make BIKO, and at the same time, I'm going to show you how to make LATIK. Because many of you asked me in TikTok how to make LATIK po, please make some tutorial of LATIK. So this is the perfect time to show you how to make LATIK. And then the first thing we need to do is to cook the pilit. Yes, we need to cook the pilit first, or we call this malagkit or sticky rice. Char, ilahay buot libig pangan, diba? Parahan na ito ang trabaho, diba? So this is the step 1 if maggama kag BIKO. This is the step 1. So later on, I'm going to show you how to make LATIK. Nana, diba? But while waiting for that na maluto ato ang pilit, let's just prepare the LATIK ingredients, diba? So, which is the coconut, of course. Yun siya ato ang tuno for our LATIK. So, I use duha ka lubi, kay gamay raman ang usa. So, duha akong gigamit. Diba? So, laban ra gyud tagring dapitan ng ato ang pagbuot-buot or kuan grip kayo may laing mo bunot kasi yung bunot mo kung nabot ni Dan, di ba? So, saan man pagkapurma sa atong BIKO kung wait tuno. So, laban ito ang kuan ni gabunot. Bunot pa mo. Daw mo pila yung bunot god. Kura man na dire ang papa. So, laban ang bunot. Tano? At last, perfect na siya. Na. Paningot ko. Wadaan kong kusog. Unang kalbaryo pa lang to sa akong kinabuhi, Zay. Muna-muna na to. Muna-muna na kong power itong lapita. Pero ikaduhang kalbaryo sa akong kinabuhi. Kaya magkagod ta. Kaya insaw na to pagkumot sa tuno o di pod kaguro. Diba? So, muna siya ikaduhang kalbaryo. So, laban lagi ta din ng lapita. Kaya mautdan kong kusog. So, lahi ra nga to ang motor ng lapitan. So, muna siyang kaguran, Zay. Diba? So, easy pa kinunahan. So, hangak ko ram ron. Na. Kahinay na. Abutan, tag-siyam-siya maning kalakihan. Alas 4 na, patan humanan yung kalaki. Laban. Ginamit ko naman ang special power ko. Murag na dyan ko kasabot ano yung purma dyan. Murag mo push or mo down. Pamugasay na ni Zay. Laban na ni Zay. Pamugasay na ni. Dugot pawis. Murag nagka-glass skin ko tang dapita, no? Ano yung nga? Pinaghirapan. Char. Pinakuang recipe. Char! Lahira. Ito ang BIKO for today is with pawis, dugot pawis, rar. So, we're done sa atong kalbaryo. So, let's make some coconut milk, diba? So, kailangan natin siyang kumutan for about 2 times with 4 cups of water. Diba? So, murag na boss-bossan na sa daong kalbaryo, Zay. Diba? Kay, I'm almost there. I'm almost done, diba? So, kailangan mong kumuton siya tarong kay para sa dili sayang ato ang tuno. Diba? And ato siyang saon, kaya dili magsapaw-sapaw ang inyong LATIK. Diba? So, para lami sa rin yung LATIK. No? Tarongon sa natuog gama. Diba? So, and of course, itong ikaduhang nga kumot, yes. So, same gihapon, pero murag gamay-gamay na nga tubig akong gibutang, kay murag medyo daghan naman ang tuno, kay murag daghan ra pod ang duha. And then, same method ra gihapon. This is our LATIK ingredients. Of course, the coconut milk, ang kinunhang kumot o ang last na kumot. Of course, I use kinugay and kay gamay raman atong kinugay, gamay naman ang bilin. So, we have
tawag nito, sugar, brown sugar. So, that's it. So, if naluto na atong pilit, kinahanglan to siyang karaw-karawon, and then right after that, ato na siyang ipadaplin. 'Di ba? So, kay mag-prepare na ta sa ato ang latik. Yeah, so this is how we make latik. So, let's put all together the tono, and then huwato nato nga mo kulo-kulo siya. Ana nato ibutang nato ang sugar ang kinugay. Di gid ko pro magama og biko. Like, this is my first time cooking luto og biko alone. Nga ako lang gyud. As in like ako'y gabunot, ako'y kagod. Ako tanan, 'di ba? So, this is my first time cooking alone ng biko, 'di ba? And hindi ko alam kung anong resulta nito. Right after nito. And then, ayan, for biko, I use kinugay. This is the kinugay nga salin, pag-aging ang gama kog latik for bulanghoy, and we have brown sugar for extra. Yes, kay gamay ra man ni siya. Ang purpose mong gud sa kinugay is mas nindot siya og resulta when it comes to color, kay mas urot siya, and then mas tamis, but gamay naman siya, so we need brown sugar para pangpadugang, di ba? Kay di naman ni kaigo nga ang kinugay. So, muna siya. So, yun lang. Kay ang ingredients raman sa latik is kuan raman. Tanga na ni. Sugar raman and coconut milk. And just need to cook lang dito sa fire. And later, pull-an yung kagkaraw. Diba? So, that's the purpose of latik. Magsigig kagkaraw, karaw. And if nagpurma na siya latik, muna if gagama kag biko, if nahimo na siyang latik, manang ilunod na nimo dito ang ato ang pilit nga naluto na. Okay? Gets? Kay medyo naman ning buka lang atong tono, i-follow na nato dayon ang kinugay ng brown sugar. Then right after that, kinahanglan nimo siyang karaw-karawon gyud. 'Di ba? So kugi lang gyud ang paggama og latik, kugi gyud na siya, effort gyud as in. Dapat di ka kapuyon kay latik niya tong gama, 'di ba? So if ganahan ka tong sticky nga latik, so manang kinahanglan nimo siya mas dugay gyud na siya gamon, 'di ba? So mas masakit gyud imong bukton ana. But for biko man atong gigama, so mild lang siya nga pagkalatik. 'Di ba? Then if nakita nimo nga ning mild latik na siya, so ibutang na nato dayon nga ato ang pilit. Diba? So medyo daghan-daghan tagpilit karon kay almost tulong salmon man ang ato ang pilit. So murag kaabutan gid ni ugma pang snacks kay usang kaha man gid ni siya nga biko, diba? Sira pang snack ug usang barangay. Like barangay jud, diba? And then kinahanglan nimo siyang karaw-karawon kay para ma-mix gud ang latik sa pilit para gid mabiko gid siya porma, no? Lisod sa ibabaw rin ni latik. Diba? So, and then, karaw ra gihapon, diba? So, laban ra gyud ta diring dapita. So, inana siya ka easy. So, ato siya. And that's it. Inana siya kasayon. Rar. Diba? This is Miss Cynthia. If you like this video, okay, if you like this video, give some thumbs up and don't forget to subscribe. Okay, if you like this video, give some thumbs up and don't forget to hit the subscribe button for more videos. Thank you. This is Miss Cynthia.